Ibangga mo ako, mabot sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Dahilan ko ikaw, ibangga mo ako, mabot sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Dahilan ko ikaw, pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan na sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagkikahawag ka na mo. Pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Ibangga mo ako, mabot sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Dahilan ko pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan na sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagkikahawag ka na mo. Pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan na sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagkikahawag ka na mo. Pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan na sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagkikahawag ka na mo. Pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Pagkasimbahan mo, alagaran ko ikaw. Sa kalistanan ko, kasakitan man, kanimo Ginoo, nagaduol ako, mga problema man, o mga pagsulay. Walay laing sampiton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, pamitian mo ako, ug andam ka sa pagsapnay, kanako Ginoo.
kasing ko ay uha sa kasakit. Nagipati ko kuhaan ang mga pagtumot. Ulihi sa paghigugma asama kanimo. Ang kasing-kasing ko ay uha sa kasakit. Nagibati ko kuhaan ang mga pagtumot. Ulihi sa paghigugma nasama kanimo. Bago Ginoo, nasama kanimo. Ang kasing-kasing ko, hinayan mo Kristo, mugang akala ko. Masigla ka, O Diyos, kanunay sa kinabuhi ko. Ang kasing-kasing ko ay uha sa kasakit. Nagibati ko kuhaan ang mga pagtumot. Ulihi sa paghigugma nasama kanimo. Bago Ginoo, nasama kanimo. Ang kasing-kasing ko, hinayan mo Kristo, mugan akala ko. Masigla ka, O Diyos, kanunay sa kinabuhi ko. Bago Ginoo, nasama kanimo. Ang kasing-kasing ko, hinayan mo Kristo, mugan akala ko. Masigla ka, O Diyos, kanunay sa kinabuhi ko. Kanunay sa kinabuhi ko. Ang tibuok kong kasing-kasing, alam lamang kanimo. Wala'y laing manag-iya, ikaw ng Jesucristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Pusa ang ngayon lamang na pagkasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahong ninggod mo, huwag magkalabaw. Sa tiunang kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuok kong kasing-kasing, nagpapasalamat ko.
sa gipakita mo, nagugma ka na ako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo ka nimo. Sa dili ako, mabiya ka nimo. Sa tinuod lang, kibati ako sa pagigugman nimo. Tungkol sa gipakita mo, nagugma ka na ako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo ka nimo. Puro sa dili ako, biya ka nimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apa nakita ko ang gugma mo. Buhay ka nga Diyos na among gihalagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipagaway sala. Tapos ka sa tanang pagkain o pasalamat. Sa tinuod lang, kibati ako sa pag-ibungan nimo. Tungkol sa gipakita mo, nagugma ka na ako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo ka nimo. Sa dili ako, mabiya ka nimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apa nakita mo ang gugma mo. Buhay ka nga Diyos nga among gihalagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Salamat sa grasya o kayo, oy mo kinako. Salamat sa gugma mo, wala'y paglubad. Nag-iwas mo ako sa makasasala, Ginoo. Bisan wala kita makita, apa nakita ko ang gugma mo. Buhay ka nga Diyos nga among gihalagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipagaway sala. Tapos ka sa tanang pagkain o pasalamat. Bisan wala kita makita, apa nakita ko ang gugma mo. Buhay ka nga Diyos nga among gihalagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipagaway sala. Tapos ka sa tanang pagkain o pasalamat. Matagkaroon, nag-unya,
As my little girl played with the kids across the street, the tone of her voice caught my ear. What she said was so precious, her little face all aglow. I could hardly hold back the tears. Something's happened to Daddy. He's not the same anymore. Things are different at our house, like never before. Mama says he met Jesus and he washed him white as snow. Something's happened to Daddy, I know. I can still recall that day when we gave her to the Lord, and we promised to show her the way. But I was so busy with the things of this world, all too soon I'd forgotten that day. Something's happened to Daddy. He's not the same anymore. Things are different at our house, like never before. Mommy says he met Jesus and he washed him white as snow. Something's happened to Daddy, I know. Something's Something has happened to my daddy, I know. Ang mga inasal chicken inasal, di lang malaki, ang laki-laki!
Nobody wanted him. Nobody cared. Nobody wanted him. No one shared in the promise he brought as a babe that night. Nobody cared. Nobody wanted him. Nobody said. No crowds applauded him. No girls ran to the desert to fast and pray. How the thousands came when the bread was multiplied. And how the hosannas rang at the King's triumphal ride. And as long as the miracles flowed like wine, they called him wonderful. They came to adore. Nobody wanted him. No one remained. They taunted him when his cross was stained with blood, freely given and chained.
there a stranger journeyed to? When Jesus
huganta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita, tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanato og insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. So kini ang maayong balita. Magampo ta mga higala, amahan namo nga naa sa kitasaan sa mga langit. Nini nga kabuntagon o Dios, pasalamat kami kanimo nining kahigayunan nga magihatag kanamo diin ang imong mga pulong amo nga mapamati ang mga alawiton nga magpadasig kanamo diha sa pagpamalandong ug pag-alagad kanimo. Naghangyo kami karong buntaga nga samtang kami magapamati karon sa imong mga pulong. Maminaw kami sa mga tubag sa mga pangutana, hinaot pa o Dios nga ang balaan nga espiritu imong ihatag sa matag usa kanamo aron kini maoy mag-abli sa munahuna, magiya kanamo sa pagsabot sa kamatuoran nga amo makinabuhian aron mahimo kaming andam unya sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Panalangin ning matag-usa namo ning buntaga, kinita na magisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoong nga manluwas. Amen. Okay, atong gi-welcome no ang tanan nato nga mga pinalangga nga makaigsuunan, makahigalaan nato nga naminaw. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa ato nga tungod sa kutob sa naminaw karon naglantaw sa ato nga Facebook mga higala. Asa mo mong dapita karon ni Abamos Pilipinas or tuwas ubang nasod sa kalibutan. Kamong tanan kinasingkasing nako nga gina-welcome nini nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makapadangat na mahigalag mga mensahe kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyong mga messages nga gipadangat dinhi
O kung naamoy mga pangutana, panahon na sad nga inyong ipadangat dinhi kay ato nilang tagaan og higayon ang inyong mga pangutana maoy ato nga tubagon dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, niya unay huni sa awit nga atong pamation gikan kini sa Heritage Singer. You gave me time when no one gave me time of day. You looked deep inside while the rest of the world looked away. You smiled at me when there were just frowns everywhere. You gave me love when nobody gave me a prayer. That's why I call you Savior. That's why I call you friend. You touch my heart, you touch my soul, and help me start all over again. That's why I love you, Jesus. That's why I'll always care. You give me love when nobody gave me You gave me laughter after I cried all my tears. You heard my dreams while the rest of the world closed its ears. I looked in your eyes and I found the tenderness there. You gave me love when nobody gave me a prayer. That's why I call you Savior. That's why I call you friend. You touch my heart, you touch my soul, and help me start all over again. That's why I love you, Jesus. That's why I'll always You gave me love when nobody gave me a prayer. Okay, atong gina-welcome no ang tanan natong mga higala nga naminaw nya kumusta ang tanang taga Negros nga naminaw karon Masbati o niya diri sa Leyte, Biliran og dinhi sa mga kaislahan sa Cebu. Welcome ang tanan og sa tibok Pilipinas mahigala nga naglantaw karon sa atong programa. Welcome kamo panahon na nga maginahinay mo di og type no sa inyong mga mensahe. I-send din sa comment section nato kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyong mga messages nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. So dinhi sa ato studio karon wa pa gyud naabot si Brother John nagbinugtong pataron dinhi. Wa ko kibalo og maabot ba siya. Naginusara pataron dinhi sa ato nga programa. So namoy mga importanteng mga messages. So panahon na higala ang inyong ipadangat din sa ato nga programa para ang atong mabasa o mapadangat nato ngadto sa inyong mga kahigalaan o mga minahal sa kinabuhi nga inyong padalhan sa inyong mga mensahe. Okay, ato na ning pangbasahon no. Ato ning basahon dinhi ang mga messages nga ato nga na-receive. Okay ni si Jenny Rama Fermin, mayong buntag
ninyo Brad. So good morning Sister Jenny. Adiya sa Negros. O niya ato po nakita si Brother Jex sa Somalinog. Mayong buntag Brad Libby og sa imong kauban diha. So good morning Brother Jex. Okay, niya pod si Sister Ginalyn Lumuntad. Mayong buntag Sir Libby og Kuya John. So good morning Sister Ginalyn. Din ato sa nakita si Brother Rogelio Villafuente. Thank you Lord. Okay. Niya pod si Balermo Marlon. Nakakita ko nimo Sir Libby 2012 pa 17 pa akong edad sa ato nga time na naami na simba ko diha sa Bugo. Okay. Balermo Marlon. So siguro nagi ko kaila si Madagway ron. Kanya niya po si Sister Bina Kamay. Good morning ninyo diha ya. Og mangumusta ko sa inyo diha ya. Sa kang manang Ivik. Kang kang Mama Wing. Og sa tanan nako nga mga igagaw. Gimingaw na kaayo ko nila. O God bless sa tanan. Og tanan nga mga kaigsunan diha sa Antipolo Church. So good morning nimo Daybina Kamay no. Kustan Kamay. Nakita mi gahapon sa Compostela Brother Libby sa fellowship sa NCC DAC. Oo. Amot katong babaeng iyang kauban nga iya magatong anak ug sa walang kay ko gakuan. Siguro dako na. Ora ko na pod batanon pa. Basi og anak. Basi iya tong anak siguro. Kanya niya po si Brother Freddy Pelicano. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Freddy. Niya po si Marso 28. May buntag nimo, sister. Nagdugay-dugay ni kang wakauli diri. Salamat sa pag-pray. Kanya, okay. Ato ta sa pikas mahigala ato ning tanawon ang pikas nga screen ato ning pangbasahon ning mga kahigalaan nato nga nag-like no. Okay, ato ning tanawon niya si Linabog Monchadoranas. Mayong buntag ni modong anya Sister Jeannie Rama Permin, Mike Rivera, Ronaldo V. Bragat, Ginalyn Lumuntad, Jiri Nailon, niapod si LC Petogo, John Michael Cinco, Brother Ronilo Itang, Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr., Rosjen Carabio, Maricel Nodalo Arisgado Lauron. So may buntag ni ma'am. O ba ni Pastor Limuel Lauron, yung family. O niya po si Alger Lipon, Vanessa Maglasang, Marso 28. Niya po si Luel Nodalo Estrira, Sel Bruniola Sanchez, Ronaldo Barunda Likay-Likay Sr., niya po si Carl Tyler of Keria. Niya pagyod ato ng tanaw ning uban nga mga kahigalaan din Okay. Okay, ni apod si Nova Jen Estrada Ihara. O niya po Sister Chari de la Cruz Nugas, Joe Andel Sarol, Danny Boy Chao Oliamot, Leonidas Tayom Somalinog. Okay, muna ito mga nakita nag-love o niya dirita sa mga nag-like mahigala niya si Jerry Dr. Jerry Arrogante. May buntag ni Modok. Napaka sa Amerika ron. Niya si Elizabeth Mejia,
Rold Sototams, Freddy Pelecano, Inifer Romagos, niya po si Oliver Yagi, Vina Kamay, o Rofo Rotsa Tirol Jr. So, mo niya ito man nakita higala din sa pikas nga monitor. Niya ato ning tanawon din sa balikan tanig tanaw. Niya pod si Brother Ronilo Itang, mayong buntag Brother John og Kuya Libby, og maayong buntag sab sa mga kaigsunang naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Kanya dirita higala sa ato nga messenger ato ning tan-awon kani ay mga mensahe dinhi nga dinhi gipadangas tong makaigsunan, makaigalaan. Okay, ang uban nag-like, nag-heart, ang uban nag-pray. Niya si Brother Navigator Flores. Salamat kayo Brother Navigator. Niya pod si Brother niya pod si Giselle Plinios. Murag sa kaning mga Plinios, murag sa Camotes Island manini ang mga Plinios. Kanya iyang mensahe, good morning sir. By the way, I am the Korean Amaykos main Cebu Secretary. And in behalf of Amaykos sir, mag-inquire lang unta mi if pwede ming makakonduct og spiritual retreat an election day sa inyong church karong August 22, August 24, Friday night, Saturday, and Sunday, hoping for your positive response. And God bless you. Okay, asa mga church sa Bugo? Okay, no? Giselle Plinios. Okay niya po si Brother Domingo Bunukan. Maayong buntag, Bradlib, o Bradjon, o sa tanang mga nagsunod nini nga programaha. Salamat, Bradlib. God bless natong tanan. Okay niya po si Brother Ronilo Itang. Niasad si Brother Rufino Moreno. Thanks bro sa pag-send. God bless. Niya po si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratsya. So good morning ni mo sir. Niya ato pong nakita din si Emelda Galyares. Niasad si Brother Cesar. Napandaron siguro si Imelda sa kuan sa Lapu-Lapu, Brother Libby. Kumusta diha, madam? Marada pala po garo ni. Niya po si Brother Cesar Elguera. Niya nakita po nato din si Ma'am Lisel Pilayo Baldosa. Magtuan ni sa Singapore. So good morning mo dia ma'am. Niya po si Jim Marcolis Gabaton. Niya ito po nakita si Sister Hinley Ibo sa Tuburani. Niya po si Brother Alger Lipon dito ni sa Iligan. Salamat ninong. God bless always. So may buntag nyo diya dong o sa imong family. Diya sa mga Tunyakaw sad family. Niya po si Sister Gine Arama Fermin. Ito po nakita si Brother Tato Elaida. Niya siya mensahe, mayong buntag Bradlib, dili ko kapalanog ron na ako'y Bible study. Alas 7 kay panggabi iyan trabaho. Salamat unya gabi kapalanog nako. Okay, salamat kay Brother Tato. Niya po si Sara Katampatan. Niya po si GG or Gimari Kalapuan. Nakiguban sa nato. Niya po si Brother John Michael Singko. Usa ka madasigon of tikong layman diha sa Midilian. Niya po si Brother Abner Dualio. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong buntag Sir Libby o Kuya John. So good morning Sister Ginaline. Niya ato po nakita si Sister Phoebe Pasyol. Maayong buntag ni mo Phoebe. Okay na mo ni ato manakita din sa ato nga messenger. So basi Brother John na kay ikapadangat nga mensahe kay matutas pagbasa sa pangutana. Okay, nagkakain salamat Brother Lebe. Atong pasalamatan ang kagahapon dito tas kumponsila sa ilang NCC Fellowship ika 203rd fellowship nila dito sa Eco-Friendly School sa Compostela.
So salamat sa tanang mga kaigsunan, Brother Johnny ug sa tanang pa mga kaigsunan, no. Unya dinhi sa Nazaret ug sa tanan lang naminaw sa ato nga programa labi na dias mga mga kaislahan. Welcome, welcome, welcome. Okay, moadto ta higala sa pagtubag sa pangutana, no? Ato ning tan-awon ang pangutana dinhi nga ato nga tigaagpagtagad. Atong oras diri alas 8:21. So alas 9 ta mo honong Bradjon. Ani ni Brad, walay sa badistang malangit kamirang mga RCC kay si Kristo nga manluwas mao ang nagtukod niini sa Mateo 16:18 og di nasab ang igpapahulay ni og di na Sabado ang igpapahulay niini sa buhat 20 bersikulo 7 og unang Korinto 16 1 og 2 gikan kang lito. Okay, salamat kayo mo ni pangutana nga aton tubagon karon. Ang iyang pangutana nga walay sa badistang malangit kamirang mga RCC kay si Kristo nga manuluwas mao ang nagtukod niini sa Mateo 16:8 og di na Sabado ang igpapahulay niini sa buhat 20 bersikulo 7 unang Korinto 16 1 og 2. Okay, mao ni pangutana Brother John. So, unang mutubag ani si Brother John ini akong tapuson mahigala. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. May tungod ana nga walay sa badistang maluwas. Kamura mga Katoliko, bisan 1% wala ko makulbay, wa ko makuyawi ni ana kay unang-una wala man kahatagi sa Dios o authority nga mo ibuhukom namo. Ang Mateo 7:1, judge not, ye be not judged. Dili ka maghukom, aron ka dili pagahukman. So kanang imong huna-huna ra man na nimo tan-awa ra gud sa Isaiah 55:8. Nagingon your thoughts are not my thoughts. Ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong mga huna-huna. Imo nang huna-huna nga way maluwas namo. Kamurang mga RCC, Roman Catholic Church, kay nga naman si Kristo ang nagtukod sa ninyo. Inyo man nga kinini ang panghuna-huna ra nga si Kristo mo nagtukod ninyo. Tan-awa ra gud ang inyong mga pagpangangkon nga natukod na ang Roman Catholic Church sa tuig 33 AD. Tanawa inyo gina unya. Inyo na nga giangkon nga si Kristo ang nagtukod ana. Pero baliktaron man ang kalibutan bisan pag-unsay susihon nimo nga mga kasulatan o sa Biblia, wala man na suportahi inyo ra nang hunahuna. Hinuon na ay mga libro nga nagpatunay nga ang RCC mo gitukod ni Kristo sama ng Britannica, Grolier International unsa pa na nga kay ang mga principal contributor ana mga Katoliko Roman pod. O niya, natural nga mangangkon. Pero hibaw si Kristo mikaya balik sa langit sa tuig 31. Kapin kun kulang. Kay mao magini sa history. Kay dili matagkakog exact or accurate date. Pero 31 AD, pagkayag ni Kristo balik sa langit. Niya, 33 AD natukod na, pamalandunga kuno ni balik day si Kristo dinhi sa yuta. After 2 years, iyang pagsaka nga tos langit, kay aron nga tukuron ka ng punduka, lisod man na ni mo na nga matuuan, utob ragid mo sa pagpangangkon. Kay kung dili mo mangangkon, unsam say inyo pod. O di mo mangangkon mo na nga mangangkon ragid mo. Karon niya, sa adlaw sa paghukom, timan-ig yun na sa adlaw sa paghukom, ang mabasihan yun kung maluwas ba ka o dili, malangit ka o dili, dili man ang imong pagkakatoliko, kundi ang imong binuhatan. Tan-awa ra sa Ecclesiastes 12:14, kay sa adlaw sa paghukom, pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat maayo daw bisan pa ang mga tinago. Ang binuhatan sa tao. Karon kung imong tan-aw gyud dinhi sa Biblia, kinsa man gyud ning malangit, sumala sa gipamulong ni Kristo sa Mateo 7:21 nga ang makaadto sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Karon ang pangutana, kang kinsa man ang kabubuton iyang gituman, iya ginas Ginoon dili man, iya man sa simbahan. Tan-aw ra gud dili man ta ingon nga magtulok manay kay
hukman magitang tanan. Pero may tungod anang bahina. Basi ba o ba padayon ni mo na sa imong una una madisapuhin ka sa adlaw sa tapusan. Kung sa may niya gikinabuhian sa usa ka tawo, diin gisultis Biblia nga dili siya malangit. Nya unsa may naa diha. Kung atong tan-aw dinhi ragod sumala sa naunang Korinto kapitulo ng Korinto kapitulo 9 mani ang gihisgutan na ato ning tan-aw ni kanini ang ng Korinto kapitulo 6 versikulo 9 ug 10 ingon ni ini ang gisulti ako tan-aw na ato tan-aw ni dinhi usa gisulti dinhi nag-ingon na. Okay, may tungod ining kuan, may tungod ining puntuha no nga gisulti nga ang kinini ang kuan gisulti nga walay sa badista nga malangit ang Katoliko ra kay si Kristo ang nagtukod. Kuan man na kanang kutob ra mo ana sa pagpangangkon imo ra pud ang hunahuna. Mauna nga bisan gamay wala ko makulbae mahitungod ni ana kay ngano man tao ra man pug ka unya hukmanan sa ga unya ikaw ang muhukom namo nga way malangit namo tungod kay kamura kay kamoy gitukod ni Kristo. Hibaw-i nga si Kristo no ni kaya balik sa langit mga 31 AD kapin kun kulang ingon ana maginang history di wala am tay exact or accurate date mo na mo inta kapin kun kulang. Mikayab si Kristo balik sa langit sa tuig 31 AD. Unya 33 AD pagkatukod ni anang punduka. Behirahuna ako no ka sa pag-abot og duha ka tuig didto ni Kristo sa langit mibalik siya dinhi siyuta aron tukuron ang Roman Catholic. Bitanaw ako no kung unsay inyong panghuna-huna mahitungod kutob ra mos pag-angkon-angkon. Unya karon lang naglingkod ko dili na ako'y na-trace na nag-post nga ang nagtukod sa Roman Catholic kanana ang founded by the Roman Catholic Church is si Gregory the Great sa tuig 590. O tanawa di nagka-conflict na ang mga kasaysayan. Unya kun imong tan-aw dinhi unsa may mga naa dinhi sa Biblia nga gisultin dili malangit unya kining gisulti dinhi sa Biblia makita ba ni nato diha sa pagkinabuhi sa inyong simbahan niya dili ba nga ang taong nagabuhat og daotan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ang nagbuhat og daotan dili na makasulod sa gingharian sa Dios. Busa ayaw niyo limbungi ang inyong kaugalingon. Niya dili makasulod sa gingharian sa Dios ha? Kay dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga makighilawas gawa sa kaminyoon. Usanis mga buhat nga angay bantayan ngoy luna dito sa langit kana bang nagismiring hoy nya wa sila gid nagminyo wa makasal manigisgutan gawa sa kaminyoon. Sunod ang nagasimba sa mga Dios nya asa man nimong pundok ka makita ang pagsimbag mga Dios di ba diha sa inyong pundok nya klaro ang gisulti sa Biblia nga buhat ning nga dautan nya dili makasulod sa langit. Unya ringiri ang mga mananapaw o biko no asa man ni makita nga talamak aning mga Panginoon makita ani nimo panag sa mga pundok pero kining pagpanapaw naa man ni diha gid kasagaran talamak sa inyo ha. Unya ang mga lalaki nga nagabaligya siyang dungog kana kita og mga coolboy ingo dinhi og ang mga lalaking bakighilawa sa mas lalaki o dili ni makasulod sa gingharian sa langit. Unya ang inyong simbahan ron mukasal magpulos laki mukasal og pulos babae. Unya ko atong basahon dinhi ang mga kawatan. Asa man nimo makita ni. Unya dingo dinhi nga ang mga hakog, ang mga palahubog. Asa man nimo makita ni. Pila na, wa ka kasaksi nga naidaplisdan o daruhan anak na lang di nakatultol sa bahay paulit tungod sa kahubog. Mga palahubog, banag asawa palahubog, mga anak lalaki babae palahubog. Unya man gisulti dinhi. Nya di makasulod sa langit nya. Kami inyong baliktaron noon nga di makatog langit
inyo ron na kaugaling ng hunahuna, no? Unya, ingka nga, dili na pud Sabado ang kuan, igpapahulay. Pasabot Domingo na. Kana, mo na ipagpamakak na. Ha? Nga naman, tungod kay, dili magyud na mahitabo nga ang igpapahulay, ang gisgutan, din sa Biblia, ikapitong adlaw, mahimo nga unang adlaw. Ha? Dili gid na magsilbi na. Ha? Kay, nga naman, kung imong tan-awon mo, ingong ka nga, kamo ang gitukod ni Kristo, dili na Sabado ang ipapahulay. Nga naman lagi. Kadto sila si Maria, o sila si Maria Magdalena, o uban pang mga alagad, na mahulay man sa adlaw Sabado, o dili na na mao ang adlaw ipapahulay. Tanawa kung imong basahon ragodo, dinhi sa Lucas Kapitulo 23, malinaw man ni ang gisgutan dinhi, o. Nga mo ingon ka nga, kanana ang kuana sumala sa buhat 20 city o kanang buhat 20 city pagpikas-pikas man sa tinapay sa unang adlaw semana nya, that is Saturday evening kung imong basahon sa English version. So dili gid na mahitabo nga makuan, dili gid na mahitabo nga kamo gyud mo ingkang kamura kay kamo gitukod ni Kristo kay sa atong gibasa haom man kay atong gibasa sa inyong pundok makita nimo. Ha, mag-unay masig ka lalaki, masig ka babae, o kunya mga palahubog, niya, asa man nimo makita, magsimbag mga larawan, asa man nimo makita nga simbahan. Niya, klaro na, nga gimensyon nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. So, ayaw baliktara ang kamaturan. Ang kamaturan isulti, o niya, ang bakak, maunay dili nimo na barugan. O niya, ang kamaturan, nga kamo, gyud gulagos Biblia, nga dili, giyad maluwas. Karon, kanang giingon nimo nga, uy, asa makakakita ng kuan buhat 20 city igpapahulay na dili man. Unya ingkang wala na kinsa may nagwaan na nga sa Mateo 5:17 si Kristo miyani di man gibungkag kasuguan kundi sa pagtuman. Kay kung giwala pag yun na naa siya, sumalas Lucas 4:16 na kinaiyag na batasan ni Kristo tuas siya simba sa sinaguga sa pahulay. Kung gibungkag ug giwala na nang ipapahulay, wa na unta makinaiyaw o mabatasan ni Kristo sa matag adlaw sa Sabado tuas siya dito sa simbahan. Ha? Kung gibungkag pa o giwala na. Imo ra nang kaugalingong dahom-dahom gunahuna. Ngani, kung imong tan-awon bisan pa sa mga tao sa unang panahon sa Maria Magdalena, uban pang mga tumuluo, si wa man ingon nga ilan ning wala ning ipapahulay, ilan magani hinung gibantayan o pamati iragod ni o. Dinhi sa Lucas Kapitulo 23 versikulo 54 unya kung ato kuno ning basahon unsay gisulti dinhi. Ha? Luke 23 nya 54 to 56 unsay gisulti dinhi akong basahon na. Nagingon dinhi o. Ni ala ta din atong usa-unahon sa 51 nagingon dinhi. Then a man named Joseph, a member of the Jewish Supreme Court, no, de usa ka tawo gingalag si Jose, nga membro siya sa pinakataas nga hukmanan, from the city of Arimathea, gikan sa siyudad sa Arimathea sa Judea. Niya from the city Arimathea of in Judea, went to Pilate and asked for the body of Jesus. Miadto ni tahuna kang Pilato kay iyang pangayoon ang patay nga lawas ni Jesus. Nya unsam ning adlaw? He was a godly man who had been expecting the Messiah coming and not agreed with the decision and actions of the other Jewish leaders. Kining mga nagpatay kang Kristo, kauban ra niya diha sa Supreme Court, pero wa siya muuyon silang gihimo. Unya matod pa dinhi nga kini siya usa ka taong matarong ug dungganon, di nagpaabot siya sa pagbalik sa Ginoo. Nya nagingon dinhi so he took down Jesus' body and wrapped it in a long linen cloth. Iyang gihugos, gipakanaog niya ang patay nga lawas ni Jesus ug ilang giputo sa nipis nga panapton and lead it in a new and used tomb hewn into the rock, no. Kanini ang kuaba ang gisgutan di a new tomb kanang wa pa gyud magamit ba, wa pa kalubngi. Dunay mga pangpang, mga bato ilang gisilsil dito nya adto nila dito ang tao ilubong. So dito gisuod si Jesus. Unya nagiunin this was done late on Friday. Unsa ni siya? Sabado na ni.
nya sa hapon. This was done late on Friday afternoon. Mo ni gisulti dinhi. Biyernes sa hapon. Nya dingon the day of preparation for the Sabbath. Tanawa, kining Biyernes gitawag ni og preparation day para sa adlaw nga kinini ang Sabado. Nya karon nawa na day na gipangandaman magani. Nya nag-ingon dinhi As the body was taken away, the woman from Galilee followed and saw it carried into the tomb. No? Tanawa ha, nakita nila ang patayng lawas ni Jesus ug giun sa pagpahiluna dito sa lugnanan nga wa pa gyud kalubngi. Ya, kanini ang gyud dinhi, and the body was taken away. Kanana ang the woman from Galilee followed and saw it carried to the tomb. Nakita nila ug giun sa pagpahiluna ni mga bayana ang patayng lawas ni Jesus. Sa uban nga makon gi-mention na gyud kini mga bayana amo ni si Maria ug ang si Maria Magdalena. Unya nagingon din niya, then they went home. Nanguli sila sa lang puluyanan and prepared spices and ointments. Ilang gi andam ang mga lamas og mga kanana ang pahumot kay duna maggoy mga lamas nga gamitunon para sa lawas sa kapatay o kining pahumot. Nangandam sila og mga pahumot. Unya dingon din spices and ointments to embalm para pangbalsamar kang Ginoong Hesus. But by the time they were finished, it was the Sabbath. So they rested all that day as required by the Jewish law. Nangunsa sila na mahulay sila sa adlaw ang ipapahulay na kung giwala na nganong ipahulayan pa man nila. So dili gina madana ang imong mga pangatarungan, mga pagpangangkon nga kamoy malangit kami dili. Kay kung ikaw pagyud noon gitagaan sa Ginoo og otoridad sa paghukom, kulbaan ko anang istorya nga way malangit sa amo, pero kay ikaw hukmanan pod. Unya nag-ingon na Ginoo, judge not thee, be not judged. Paabutang hukom para sa Dios nimo og timan igyod nga sa adlaw niya sa paghukom ang pagabalusan ang binuhatan, dili ang relihiyon. Dili kay katoliko ka, langit ka. Kay kung imong basahon ang pinadayag 22:12, ingon si Kristo, muanha na ako sa dili madugay nga ipadala magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Wa magingon sumala sa iyang pagkakatoliko o iyang pagka Seventh Day Adventist, kundi sumala siyang binuhatan ang tao pagabalusan sa Dios. Unya raba gisulti magyud nga di malangit ng mga palahubog. Unya kay mga palahubog mamudagko. Kapila man na mahitabo ba nadungog nga ang amahan napatay ang anak napatay ang ama tungod na sa kahubog. Nakakuan ko dunay akong nahusay. Dili ingon nga nag-agi kog barangay opisyal pero diha lay problema nga gipaabot sa ato. Unsa nga gihusay nga naman. Ang uyuan ang hilabot sa pagumangkon. Gikamang. Pero unsay kuan sa uyuan, unsay iyang kuan nga mangayo lang gid siya pasaylo kay wa na gid siya kay baos iyang gibuhat kay hubog siya. Tanawa lang ka ha. Unya kanang mga bahina klaro man ang di makasulo sa langit nya moingon mo nga kami ang dili malangit. Sorry my dear. Kay ang Ginoo ra mo ay maghatag nato unya sa paghukom sa adlaw sa katapusan. Ang ato man nga karon magbuhat ta para sa atong ikaluwas aron mga luwas ta, kaysa naman gusto tang malangit, gusto tang maluwas, pero ang atong pagkinabuhi karon dili para og langit, dili para og kalawasan. Salamat sa nangutana, salamat po sa tanang naminaw karon. Si Brother Levi maghatag og dugang pagpasabot ini bahina. Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Manghinaot mahigala nga namoy mapupo karon nga kabuntagon. Okay. Mayong buntag kapag laom gikan kang Million Silasol. Ani po Brother Mrs. Alex Liaban. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Mrs. Okay, ato ning tagdon no na ang pikas mahigala. Ato nilang taon ang mga nahidugang nag-like sa ato nga program. Okay, atong tanawon. Okay, nawagtang usano karon taod-taod atong tanawon mahigala. Okay.
Niyara. Okay, ni ay pipila ka bag-o nga nakita nato dinhi. Okay, ni si Danny Boy Chow Oliamot. So good evening, brother Johnny Boy. Niya po si Leonidas Tayom Sumalinog. Niya po Joan Del Sarul. Okay, ato ni tanaw ng Pikasab. Atong nakita din si Sister Anita Cabalona Claves. Yes, Brother Ronilo Itang. So thank you kayo. Niya po si Jaya Laid Lucero Garciano. Okay, mao ni mga nakita nato na hidugang mahigala nga naglantaw sa ato nga programa niini nga sayo sa kabuntagon. Okay, madto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, no? So namoy mga ikadugang dihan tubag mahimo nga mapadangat na mo dinhi. Good morning di ni Sister Ninfa Villacasten. Okay, ang pangutana higala nga ato nga gitagad karong buntaga naghisgot mahitungod sa iyang pag-angkon. Siya wala kunoy sa badistang malangit. Ingon siya kamirang mga Romano Katoliko kay si Jesucristo nga manuluwas mao ang nagtukod niini sa Mateo 16:18 og Sabado ang Sabado og di na Sabado ang igpapahulay niini sumala sa buhat 20 versikulo 7 kunang Korinto 6:1-2. Salamat kaayo. Kini pag-angkon man di mami problema aning mingon nga di malangit sa badista. Nga naman kay imo ra man sa hunahuna, no? Kay kitang tao kung magisgot tag langit higala, di man ta makahukom. Ang Dios ra mo'y atong maghuhukom. Ang Dios ra mo'y makahukom kung kinsa ang padtos langit ug dili. Kay siya ang nakahibaw sa record sa atong mga binuhatan. Kay ang tao higala hukman suma siyang binuhatan. Bisan pa maganing Ecclesiastes 12:14, mga tinago nga butang, mga buhat nga tinago og dayag, ibutyag na sa adlas paghukom si Ginoo. Unya unsay basihan si Ginoo sa adlas siyang paghukom? Ang basihan si Ginoo sumala sa kasuguan. Ang balaod si Ginoo maunay basihan sa adlaw sa katapusan, maluwas batag di, may sala batag di, kay ang nakasala nga wa maghinulsol mahigala di man na maluwas. So naay kasuguan nga maoy sumbanan nato na ang iyang mga pulong nga maong balaang kasulatan mauni mo giya nato kay antibo kasulatan si kaduhang Timoteo 3:16 mutudlo sa kamatuoran, mubadlong nato, musaway, og mutudlo sa pagkamatarong. So, ang buhaton nato, aron siguro tang maluwas, magpatudlo tas Biblia, kay ang Biblia higala, kamatuoran ang naadiha. O niya, mubadlong sa nato, sa atong mga sayop nga binuhatan, sa wayon, ang atong dili, insaktong mga theory, mga hunahuna, unya tudloan ta sa pagkamatarong. So munay basihanan sa alas katapusan, nagsunod butagwa. Una nga sa alas katapusan, sa alas hukom sige dili mangutan ang Ginoo. Unsay ngalan sa imong relihiyon? Katoliko ka? Di mangutan ang Ginoo na sa Badista Seventh Adventist ka? Baptist ka unsa pa diha? Di mangutan ang Ginoo. Kay ang tao higala dili luwason sa kanindot sa ngalan sa iyang relihiyon. Wa may gimension sa Biblia nga ang Iglesia Apostolika Katolika Romana maura ang maluwas. Wa may gimension diya. Ang kun-angkon lang gud nga
May maluwas siya, maghukom siya nga di maluwas ang Sabadista. Ilan na kay gihatag siya bersikulo sa Mateo 16:18 nga si Kristo ko nagtukod ko no. Iglesia nga Roman Catholic Church. So, mo yung basa diya sa 16:18. Pulos lang na angkon. Namanaba tayo mabasa diya ang naingon si Kristo nga sultihan ko ikaw nga ikaw Mos Pedro pagatukuron ko ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. Wa tayo mabasa na Angkon-angkon lang gihapon na higala. Angkon-angkon lang na. So, kung maghisgot og iglesia nga tinuod higala, kanang mga pagtulunan nga naa sa Biblia, dili maila sa ngalan kay wa may ngalan nga gisgot sa Biblia. Wa man nganli ni Kristo ang iglesia nga iyang pagatukuron. Wala. So, wa tayo problema ang ngalan. Maunsa man ang ngalan nato, manindot man nagbati man ato ngalan, ang importante higala ang pagtulunan ni anang iglesia na aba sa Biblia. Kaya ang Biblia pulong man is Ginoo. Pulong si Ginoo. Kanya nagisgot pagin siya nga ang dili na kuno Sabado. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Di na kuno Sabado ang igpapahulay. Kanya kaysa Buhat 20 versikulo 7 kanya unang Korinto 16 unog 2 buting ipasabot nga Domingo na ang iglesia nga gitukod ni Kristo ang igpapahulay. Kung imong tanawon ang Buhat 20 versikulo 7 higala, wa gyud maghisgot diha si San Pablo nga Domingo na ang adlaw nga pahulay. Wa maghisgot diha. Atar ko ning basahon parang ang way Biblia makahibaw pug unsay nasuwat ani bersikulo kay mao man gigamit niya nga verse sa Buhat 20 bersikulo 7. Ang atong mabasa gyud ni og sa nahaunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami aron pagpikas-pikas sa tinapay. Si Pablo nga may tuyo pagikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihanay kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. So mani gimension sa bersikulo 7 higala, wa gyud maghisgot dinhi nga Domingo na ang adlaw nga pahulay sa panahong Kristiyano. Sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Wa maghisgot ni. Ira sa nang butang-butang aron kunuhay nga ang iyang argumento na ay suportar nga verse. Kanya unsay pagkasultian ni Aritas Biblias Katoliko kani akong gibasa karon King James version man to. Aris Catholic Bible karing bagong karing maayong balita ang Biblia. Ang imprimator si Julio Cardinal Rosales mao ni pagkasulat higala. Pagkasabado sa gabi nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon og ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi sanglit mugikan man siya pagkasunod nga adlaw. So gisgutan ni kadto rin panahon nga Sabados gabi ito kanang unang adlaw sa semana. Nga naman, sa competition des Biblia higala, ang kanang Sabados gabi kanang pagkasunset sa Sabado ba? Kuha na siya, counted na sa unang adlaw sa semana. Kaya sa biblical mga Biblia mga higala, ang usa ka adlaw nag-una ginang gabi. Dunay usa ka gabi, dunay usa ka adlaw, manang adlawa. Ang sa tao lahi man, tuwang gabi na magsugod. Pero sa Ginoo, from sunset to sunset. Mahinungdan nga sa King James, gitawag og unang adlaw semana. Kay gibase ang gisgutan sa Biblia nga sunset to sunset. O na sa maing balita ang Biblia sa Catholic Bible, gitawag nagsabado sa gabi. Sama sa ato nga hunahuna karon. Sa magahapon, pagkagabi, gitawag na itong Sabado sa gabi. So, nagunsa man din atong nabasa. Atong nabasa din nga matod pa, nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. O naghimo sila o gitawag og Last Supper ba? Gitawag og communion service mga higala. Naghimo sila anang gabi. Aniya nagwali si Pablo anang gabi sa Sabado. Nga naman kay mugikan siya pagkaugma, pagkadumingos, buntag.
padayon siya siyang pagpanaw. Kay kaning gisgutan ni tawag dig farewell meeting. Nag-meeting siya mga panamilit ba? Pagpadasig sa makaigsuunan. Sabados gabi na, gikan na ng adlaw, nagsimba sila, o niya hangtod na lang pagka-sunset. Nagpadayon sila sa pagtigo mga higala. Kutob sa tungang gabi ganito, kay si Otikyo, nahulog mga bintana, kay nakatuog yun siyang maayo. Niya ng gabi, na ito sa bintana, naglingkod mga higala. Dinahagbong siya. So, wa man na maghisgot ni atong gibasa nga Domingo na adlaw nga pahulay. Ang rason lang anong Domingo kay nagtigom sila anong Domingo, nagtipik-tipik tinapay anong gabi Sabado. Anya tanaw na to. Igpapahulay na ba na? Wa man na maghisgot igpapahulay diya. Diri sa buhat 2:46 ang matinuang Ginoo adlaw-adlaw nagkatigom sila sa ilang pulianan o sa templo. Anya naghimo sila, nagkatigom sila og tipik-tipik sila og tinapay. Nya pangutana, kay kada adlaw man, kada adlaw di ay ang igpapahulay. Adili dili na maoy na kay papahulay pag tipik-tipik tinapay nga naman kay makahimo ang church sa pagtipik-tipik og tinapay bisan unsang adlaw, bisan unsang orasa. Manang na atol to, tipik-tipik o tinapay, anang Sabados gabi nga partners Domingos gabi higala, tungod sa katuyuan nga si Pablo, pagkaugma, mo padayon siya siyang pagpanaw. Nanugon siya sa magkisunan, iyang kipadasig sila, nga siyang pagbiya, hinaot pa nga ang makatawhan, magpadayon, gihapon sila silang pagkupot sa kamatuoran. So muna ang purpose diya sa buhat 20 versikulo 7. Wa gyud mag-ingon nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo di na Sabado igapahulay, Domingo na mga higala. Kung nag-ari po ka diri sa unang Korinto kapitulo 16 mga higala, ato gyapon ning tagdon kay basig di ana dinhi aning bersikulo nga nagsulti nga Domingo na ang adlaw pahulay kamo ni verse nga iyang gigamit anya 1 ug 2. Akong basaw na dinhi sa diri sa maayong balitang Biblia, Catholic Bible ya pala basahon. Ingon diri mahitungod sa kwarta nga ihinabang sa katawhan sa Dios dito sa Judea. Buhatan ninyo ang akong giingon sa mga kaiglesiyan sa Galacia sa unang adlaw sa matag semana. Ang usag-usa kaninyo kinahanglan magahin og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigomon kini aron maandam na inig-anha ko. Okay, manigi atong nabasa mga higala. Kung imo sa ning tanawon dinhi, wa ni maghisgot og adlaw igapahulay na ang Domingo sa panahon ni Kristo. Wa ni maghisgot pahulay. Naghisgot lang dinhi nga unang adlaw sa matag semana samtang si Pablo dito sa Korinto. Igon siya nga magahin mo og kwarta sumala sa inyong kinitaan, tigumon kini aron inig abot ko diha matigom ng daan. Ato na lang pundukon aron ato nang ipada. Asa man tungod kay dunay tabanganan nga mga iglesia dito sa Judea higala. Dunay kagutmanan na hitabo ito sa Judea ba. So si Pablo kay usama ni ka magwali sa bisan asang labdapit. Sa bisan asa siya moadto iyang ipadasig sa mga kaigsuonan nga luoy kayong Judea, nagkinahanlan sila tabang nato. O saraman takalawas diya kang Kristo, magtinabangay ta. So, ingon siya kada Domingo, kada unang adlaw semana, magtigom og kwarta magahin mo. Aron inig-anha nako diha, di na ko magpadasig patigom kay ato na nang koleksyonon ng mga kwartaha kay padata na didto. Wa man na magisgot og magtigom sila dito simbahan. Tigom sila kwarta nga naman kay ang Domingo higala mo ni kalabanan nga adlaw nga tingkumpra sa pamilya. Mangumpra ba ang asawa, mangumpra konsumo for the whole week. So sa ilang kinitaan, ipadasig Pablo, magahin mo. Tipakin din na gamay inyong kinitaan. Sumala sa inyong
pag-uswag o dako-dako mo og kita, dako-dako po na inihinabang. Gamay po daw, gamay lang po. Tiguman na yung daan. Kanya kay anang Domingo kalabanan ting sweldo. O dili buti po sa dili na buti po sa maghihurot og kumpra. Maggahin o gamay ni anang porsyon para tigumon daan para sa hinabang didto sa Hudiya. Kay si Pablo mapadayon siya sa pag-adtos laing lugar aron magpadayon siya og pagpadasig sa pagpadasig sa koleksyon o mahinabang para nga sa Hudiya. Inihuman niya, sangko niya sa mga dapit ngayong adtuan, balik siya, yan ang mga koleksyon na siya aron ipada dito sa Hudiya. Wa man ni maghisgot og Domingo na ang adlaw nga igpapahulay sa panahong Kristo. Mao ni mga bersikulo gigamit sa atong higala nga dili na kuno Sabado ang igpapahulay sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga mao ang Iglesia Apostolika Romana. Dili man si Kristo ana nag-ingon nga Domingo na. Niya gamit sa bersikulo, gipasangil ko niya bersikulo. Gibutang-butangan niya San Pablo nga Domingo na kuno. Wow, atong butang-butangag bakak na arab na sa Biblia nga ikasya musugo dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig katao. Atong ipamakak hinuuna nga Domingo na. Unsa man di usab di ay nang ipapahulay? Giusab na ni Kristo? Wala oy. Atong tan-awon unsa gyud tugon sa Ginoo mahitungod sa adlong ipapahulay higala. Pwede ba nang usbon ang adlong igpapahulay nga ikapitong adlaw Sabado? Munang uban magamit-gamit kuno hig bersikulo aron ingnon nga supported sa Bible ang ilang argumento pero layo ra kay tinuod og imong eksaminon ang bersikulo nga ilang gihatag wa gani mahangin ni andunggan sa usa ka object nga buot nimong targeton higala. Ato tanaw no ang Levitico kapitulo 23 anya bersikulo 3 ang atong mabasa mao ni higala nga aduna kamoy unom kaadlaw makahimo kamo sa inyong mabuluhaton apan sa ikapito kaadlaw sa matag semana balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako bisag asa pa mo magpuyo kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw pahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kanako kining balaura dili gayod mausab. Tiyaw mo na asa may tuhuan nato kining atong mahigalang giusab or ang Bible nagsulti nga kining balaura dili gayod mausab. So ang inyong mahigala nga Seventh-day Adventist mituo dihas Biblia nga naman kay ang Biblia pulong sa Ginoo. Ang Dios maoy magbabalaod. Ingon ang Ginoo, unom kaadlaw buhata inyong buluhaton. Pero kanang ikapito kaadlaw sa kada semana, kada Sabado. Ingon ang Ginoo nga magpahulay mo niya ng adlaw bisag asa po mo magpuyo. Magpahulay ka mo ng adlaw, maghiusa ka mo sa pagsimba kanako. Kining balaura dili gayod mausab. Munang diha sa Biblia bisan sa bagong tugon wa gyud tay mabasa nga portion nga nagsulti nga giusab gibalhin ang igpapahulay ngadto sa Domingo. Wa gyud tay mabasa na nga naman kay ang gingos Ginoo dili gayod mausab. Bisan pa maganis katapusang libro ni San Pablo gisuwat ang Hebrehanon 4:9 nagsulti si Pablo ingon siya there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. Tiyaw mo na, klaro na, there still remains na nagpabilin gihapon ang igpapahulay ikapitong adlaw sa mga taos Ginoo. Og sa Isaiah 66, 22 ug 23, ang tanan tao kung mga luwas higala ito sa bangong langit pangyuta, tanang tao muduol at tubangan sa Dios sa pagsimba kaniya sa matag adlaw Sabado. So mo na nga way pagkaputol na ang tinuod nga iglesia higala, ang tinuod nga iglesia maila nimo pinaagis pagtulunan. Sa ato pa ang tinuod iglesia Sabbath keeper. Moangkon ta Sunday keeper ta tinuod iglesia layo ra gyud tinuod higala. So ingon pagyud ka nga di maluwas ang Sabadista, ang Seventh-day, ang maluwas ang katong nagbantes Domingo sila nga maoy gitukod ko ni Kristo.
Polos lang gina ang kon mahigala. Ang importante, studihan na to ang Bible ugayo o niya atong sundon kung unsay pagtulunan gitulo diha. Kay munay kabubuton sa Ginoo nga atong buhaton, atong sundon aron sigurado nga maluwas ta sa adlaw sa iyang pag-ani. Okay, wa naman gitay panahon mahigala ni si Million Silasol, pananglitan, surtiho ni sila, makaadtos langit, inig kasabado, maghinuktok lang ni sila. Dito kay wala man maanad og simba og Sabado. Sabado ra bagyod ang pagsimba dito. Salamat kaayo. Yan siya maayong buntag kapag laom. Moses Alex Liaban. Thank you kaayo. Onya wa naman tay panahon mahigala. Sa di pahingpit a puso na atong tulumanon ni ang atong theme song. Onya atong hingaon si Brother John sa closing prayer. Brother John. Well, mga higara magampulot ha, manuluyon ka na Diyos sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong na palanog ni Lubutaga. Panalin ka na nagapaminaw, dadas kahit sa pagpangalaga at kanimo gipangayon ang kunito lag Kristo ang mga manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kinintanan ang mga suki o pinalangga ng matigpaminaw. Sa ngalan sab ni Pastor Joel Terana, kini ang mahigala Brother John dito, kinusad si Brother Libby Clavis maingon. Daghang salamat o maayong buntag kanatong tanan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. From the beginning I never knew just how much I really needed you. More than a friend, someone I could talk to. You've changed me in so many ways. Nobody knows me like you. You put your arms around me, you bring me through. There's many times I don't know what to do. Though some know me well, still nobody knows me like you. All of my secrets to you I tell. You saw each time that I slipped and fell. And all of my thoughts, yes, you know them well. But you've never turned me away. No, no, no. Nobody knows me like you. You put your arms around me, you bring me through. There's many times I don't know what to do. But some know me well. Still nobody knows me like you.
signature taste of Capri. Mag-Vicks Inhaler for fast relief mula sa barat ng ulo. Anytime, anywhere. Vicks Inhaler.